Unsa man ka biklo? Kita ka exercise ko dre. Mutan na pagid. Ang nag-exercise di ka de? Awa da mas loy. Nagsayaw ko da mas loy, nagsayaw. Tingyawa man day ka oy. Mutan na kung jud ka. Ay, di ba ka na? Ako iklaro mo mag-exercise ba di ka? Apat taon ng buanga ka. Ibaw kang exercise ko dre. Pamatid man ka. Kung unsa Ay, nimo? unsa ba day problema naman day? Ay di ba giklaro na nako. Ay maora man day na ay. Para unsa di na nang mag-exercise ka? Di kay para kusgas mo ba? Para self defense ba? Unsa di yung kontra de? Kasi kinsa bisa pag kinsa ng tuwa na basta kontrahan ko na ay. Oh. Metal na kayo, metal. Kagamay ng lawasa gahi na gid ka na. Ay, testing na to. Oh, testing na to, Bobe. Pare na rin. Tagara-gara ka, buang ka. Gamay pa man din ni maglawas de. Gamay to. Soy, be. Hi. Mara ng kusog mo. Ay, kabuwi. Kawik, anay. Yung sa man, ang tawag itong gahi. Okay. Tris, ko tilawa din. Kuha kay parang sa nagkagawin sa lawas ba? May paani, gahi naman ka ka mangita tag kontra nimo. Away, problema na. Pangita dito. Oy, anong ako man imong sugon nga namo kay manghod? Ay, mausad. Ang sa kato kumahod ako. Sa pagkita na. Hey. Kita ni ko. Oy, di pa tara, makadaday. Unsa man niya ka bang nagduwa ko dire? Dali, sige. Napasugod mo kayo. Dali lang. Sa man kuya ka bang nagduwa ka? Sam, Dali, sige, kadiyot yun. Yun ako sultin nimo. Samang ka sa man siya eh. Buwang ko yan, pagduwa eh. Kamasugo. Masin ka. Bagulgul. Bagulgul ba? Trabaho sa bahay gani. Bay. Sige, nako sulti mo. Saman. Pungko diha. Sa may sugod mo mas kuha. Di ba nako sugo nimo? Pangita dito og ka buo nako kay para makakwarta na punta. Gahan ka na dili. Inahan. Oh. Pangita dito. Sige, adto ko. Dali ito ha. Sabi ko kuya ro laway. Kapoy ino. Pero isa yung suko ng buo dira dako na lawas eh. Ah, ino. Usay makakita sa may matong ato tuon. O totoo ra dako na lawas oh. No, no. Dot. Dako na lang. Bali mo. Sa man kuya kita pag isugon magbo. Kabong gikapoy na ko. Kini ay ni standby ay ko na ko bi. Ano na lawas na. Uy, uy sa pagbuda. Kamanoy sa. Ikaw ang tumbo, gamay na tambo ko kinadara. Dili mga ko gisugo ra man ko. Isa may sugo si Mole, totoo. Pare, pare. Palion liyo to. Tara, tara, totoo. Isa may sugo si mga ba? Sugo ko ni Boy Kalo. Patay. Ano patay man? Una ang kontra sa una makatong. So, una-una lang sa dito kay kanang mo ang apes kami. Unsa mo gitong patay ba? Atong kontra nako, mo to ang kontra sa una. Ah, sige, sige, ako rin bahala na. Sige, ako rin bahala na. Eh, Basta ikay bahala lang ka. Oh, ako rin bahala akong balik na. Ah, may pa. Ato to silang kuan, binikas punta. Kabuangan na to eh. Kabuangan man ka. Kabuangan ba Oh, sila sa Tara, tara. Hapon na yun. Kumano ya? Asa man ron? Padung na dire. Ay, Sa man siya. gusto ko mga buang ka. Wow. Wala magikontra na ko. Sus balian ra ko na. Asan kamot, asan kamot? Patay mo paglangay diha. Pamukuan mo diri para masugo Sige, na ka. sige, sige. Pero partidaan ka, pagdae mi. Sa may partida niyo? I-blindfold na namo. Kami duha. Ikaw ra. Apra patas. Kusugan man ka. Apra patas kami duha. Asa man? Sige, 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 kami, sige. sugot kami. Pailang bangko. Pagubo na mo, pagubo na mo. Sige na kaya ate, taon doon. Di ata tao doon eh. Iya, sa una. Ya, una. Tarong ha. Patay, ay pugi kus gapon. Awinay na na. Oh, tara, tara, tara. Dali mo da, kaya ninyo eh. Sige, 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 sige. Play, play. Grabe do kaya na eh. Sige, sige. Tarong na mo, tarong. Nya, tayo tayo sa pila ka sa doon eh. 100 ringgit, 100. 100 na, bantay ka, 100 gira. Game, 100 da. game, game. Game pa 100 gid, bantay lagi ka lagi. Gina? Kana tungkol! Gini, tumba! Kana! Pagila! Sige na! Gahita. Matay, pagkahi. Unsa man siya? Mura man nabuang. Ang kawayon may gi Ay, sige, gusto ka. Bu? Unsay nagbu? Eh. Matay! Di balik kawin mo din gahe kinay! Oh, asal to punta na ko day? Oh, tubo. Mabuang din na kawin day. Utang ko day. Kuyang. up, mga ka-James Arp? It's time to shout out now. Shout out ko kang El Tiger Striker. Og shout out ko kang Carl Justin Bantok. Nindot kay siyang tupi. Shout out, tol. Shout out ko ni Hilier Bintulan. Shout out kong Ken Tansiro. Shout out kong Gia Postrero Abong. Shout out po kong Jan Arel Pitogo. Shout out kong Shout out ko ni Joshua Orango. Shout out, tol. Shout out kong MG Magdadero. Shout out kong James Urango. Shout out kong Jenny Postrero Abong. Shout out ko ni Mike Orango. Shout out kong Jason Coraraton o kang Jupit. Shout out ko sa mga followers diha, sa mga subscribers. Tanan, share. Shout out God tol. bless. Thank you. Shout out kong Jacob Gwapo.